pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, maayong adlaw. Aniana sab kita sa atong buntagong tulunganon ang sliced bread. Pebrero 6, 2026. Viernes, fourth week in ordinary time. Feast of St. Paul Mikey. Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos Kapitulo 6, versikulo 14 ngadto sa 29, nagsugid bahin sa pagkamatay ni Juan nga magbubunyag nga nagkanayon. Si Herodes mismo nagsugo sa pagpadakop kang Juan o sa pagpagaid kaniya dito sa bilangguan. Dihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsigi man gud og badlong kang Herodes. Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan o ginimuha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod na siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo. Busa gipanalitdan niya si Juan. Bisan to basamok ang huna-huna ni Herodes, inig kabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias. Sumad kato sa adlaw nga tawhan ni Herodes, nagkumbira siya. Ang anak na babae ni Herodias, nisulod ug nisayaw ug nahinuot si Herodes ug ang iyang mga bisita. Busa ang hari niingon sa dalagita. Unsa may inugusto? Busa ang dalagita migula ug nangutana sa iyang inahan. Unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan, nitubag ang inahan. Nakapasubok kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at tubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa, diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Pamalandong, adunay butang mahitungod kang Juan nga nakatandog kang Herodes. Ang pulong ni Juan bikuha sa maayong nga bahin sa kasing-kasing ni Herodes. Apan tungod sa iyang mga panumpa o sa iyang mga dinapik, murag na pugos lang gayud si Herodes nga paputlan og ulo si Juan bisan dili unta to mao ang iyang gusto. Wala na siya mahimo kundi tumanon kini. Gibati niya nga obligado siya tungod sa iyang hinanali nga saad sa publiko nga iyang gihimo ngadto sa iyang state daughter. Wala maandam si Herodes na mawad-an sa iyang dungog aron lang luwason si Juan. Inaysundon ang iyang maayong konsensya, nito man hinuon si Herodes sa hangyo sa iyang asawa aron lang dili maulawan sa iyang dungog. Dili sa gusto nga makit-an sa mga tao nga wala nituman sa iyang sumpa nga iyang gipahibalo at tubangan sa kadaghanan. Mas importante kaniya ang pagpanalipod sa iyang dungog kaysa kinabuhi sa tao nga nahibaw-an niya na maayo o balaan. Ang makalibog na kahimtang ni Herodes, mauusab ang kahimtang natong tanan sa usa ka panahon sa atong kinabuhi. Mabatyagan nato ang lain-laing klase sa pressure. Napasagdan lang nato ang maong tawag o maghuna-huna na lang ta sa atong kaugalingon. Sa maong mga higayon na kinahanglan ta sa tabang sa Espiritu Santo para masunod nato ang dalan nga gusto sa Ginoo para nato. Di sa gisod pa kini og nagkinahanglan og dako nga paningkamot gikan nato.
Tingali, adunay kinaiya ni Herodes diha kanatong tanan. Makadungog kita og tawag nga nagpukaw sa atong maayong kinaiya. Apan, dili kita mosunod niini tungod kay giuna nato ang atong kaugalingong interest. Ang pagtubag sa tawag sa Ginoo sagad mapasabot og paghalad o pagkawala sa pipila ka mga butang alang kanato. Ang pagkamatinud-anon sa kung unsa ang labing maayo diha kanato nagkinahanglan usahay sa pagpakamatay sa atong kaugalingong garbo o tinguha. Apan, dunay gisaad si Jesus na kung mawala nga atong kinabuhi tungod kaniya sa katapusan ato kining makaplagan pag-usab. Bisan tuod og nauna si Juan kay kang Jesus, aduna siya daghang ikatudlo kanato bahin sa kung unsa ang tinuod nga kahulugan sa pagkahimong sumusunod ni Jesus. Gitudo niya kanato nga mosunod kita ni Jesus, pinaagi sa pagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios nga gipakita o gisulti mismo ni Jesus. Kinahanglan natong tugutan ang maong pulong nga mogamot sa atong kasing-kasing aron kini ang muumol sa atong kinabuhi. Kitang tanan gitawag sa pagsangyaw sa mga pamaagi sa Dios nga gipadayag kanato pinaagi ni Jesus. Nagkinahanglan kini og kaisog sama sa kaisog nga gipanag-iya ni Juan nga magbubunyag og ni Jesus. Karong panahona, labaw pa kaysa kaniadto, nagkinahanglan kita og usa ka maisugon nga pagtuo. Nagkinahanglan kita sa kaisog sa Espiritu Santo aron pagsaksi sa mga mithi sa Ebanghelyo sama sa gihimo ni Juan ug ni Jesus. Ang maisugon nga pagtuo dili usa ka garbuso nga pagtuo, apan kini usa ka lig-on nga pagtuo, usa ka malahutayon nga pagtuo, usa ka pagtuo nga mibarog nga mga lig-on taliwala sa mga unos tungod kay lauman ang mga gamot niini. Iampo nato kana nga gasa sa maong pagtuo ang matang sa pagkamatinud-anon nga mauni-umol sa kinabuhi o kamatayon ni Juan. Si Juan nga magbubunyag mao ang inosenteng biktima sa irresponsabling paggamit sa gahom. Sukad pa kaniadto hangtod karon duna gayon mga inosenteng biktima sa irresponsabling paggamit sa gahom. Si Jesus mao ang kinalabwang panig-inan sa usa ka biktima sa irresponsabling paggamit sa gahom. Ang mga taong adunay gahom sa relihiyon o politika mao ang nagpalansang ni Jesus sa krus. Dako gayud nakaguol og trahedya kung adunay tao nga mahimong biktima sa inguni-ini nga kahimtang. Ang maong trahedya sa hustisya dili gayud kabubuton sa Dios. Apan ang kamatayon ni Juan nga magbubunyag o ni Jesus, nagpakita kanato nga ang Dios makahimo sa pagpagula o kaayuhan gikan sa maong mga trahedya o gikan sa maong mga pagbiay-biay sa hustisya. Ang Dios makahimo sa paglihok ng gamhanan sa maong mga inosenteng biktima. Bisan to dili gayud kabubuton sa Dios na mahitabo ang maong pagpamiktima. Si Jesus ug Juan ug dili si Pilato ug si Caiphas o si Herodes ang nagpadayon sa pagsidlak isip kahayag alang sa tanang nangita sa dalan sa kinabuhi karon. Moabot ang panahon na kitang tanan masulayan. Si Juan nga magbubunyag ni barog batok ni anang pagsulay. Nagpabilin siyang matinud-anon sa mga prinsipyo sa gingharian sa Dios. Bisan pa kung kini nagpasabot sa pagkawalay kagawasan o sa pagkawala sa iyang kinabuhi. Nagpabilin siyang inspirasyon kanato sa atong paningkamot ng matinud-anon sa tawag sa maayong balita bisan pa kini magpasabot og pipila ka kapildihan
alang kanato sa hamubo nga panahon. Ang pagbarog sa husto batok sa mga gamhanan adunay dakong risgo. Kini usa ka pahinumdom nga sa kalibutan nga puno sa limbong ang pagpabiling matinuoron ug ang pagbaton o mabuot nga baruganan may tinuod nga hagit sa usa ka Kristohanon ug sa katapusan. Igsoon, nakasulay ka na ba sa imong kinabuhi diin ang imong garbo ug kaligdong gihulga? Diyon sa nimo pagbuntog ang maong sitwasyon. Dinhi na lamang ako kutob. Ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa People's for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.